Sa uluhan sa atong mga maayong balita. Usa ka tuig nga pagsibya sa maayong balita gipsaulog sa Hope Channel sa India. Combined Offering Planned Giving gipasangkop sa Stewardship Ministry sa South Philippine Union Conference ug Davao Mission atol sa ilang pagbisita sa South Philippine Adventist College. Youth Director sa Davao Mission nakigduyog sa unang Youth Fellowship sa mga Seventh-day Adventist Churches sa Babak Island Garden City of Samal. Seventh-day Adventist Churches palibot sa Turil, Davao City ni pahigayon sa ilang pinakaunang Care Group Festival. Adventist students sa University of Mindanao, Davao may pahigayon sa ilang unang fellowship program alang sa academic year 2023-2024. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong simanahona. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayaw na adlaw, ani ang mga detalye sa mga balita na atong nakalap palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Kadaugan ug pagpasalamat ang gibati sa tibok Seventh-day Adventist Church sa nasod sa India atol sa pagsaulog sa Hope Channel India sa usa ka tuig niini nga pagsibya sa mayong balita. Dugang detalye sa mong programa ni Trent Manyakap. Pagpasalamat, kini ang pagbati nga nagpuno sa mga kasing-kasing sa mga nagdumala sa Hope Channel India human sa usa ka tuig nga pagsugod sa ilang mga operasyon. Ang pagpasalamat sa Dios sa mga kolaborator o mga nagdonate nga tungod niini ang mga minsay sa paglaom nakaabot sa milyon-milyon nga mga katawhan sa India ug silangang bahin sa nasod. Ang Dios nangulo, ang Dios nagpasiugda ug nagpaabot sa iya mga katawhan pinaagi sa iya mga magbubuhat. Ang mga media missionary sa mao nga istasyon sa Hope Channel India dedikado sa pag-ambit sa mensahe sa Dios sa paglaom o kabug-usan. Din ang Dios naghatag kanila og daghang mga panalangin nga ila usab nga ikaambit ngadto sa komunidad ug mao kini ang misyon sa India ug sa mga silingang nasod nga nakasentro kang Kristo. Ang Hapor Studio adunay usa ka team diin adunay 8 ka mga miyembro nga nagpahinungod sa ilang kinabuhi sa pag-alagad kang Hesus ug sa pagtuman sa sugo sa ebanghelyo. Ang mga media missionaries aktibo pinaagi sa pagboluntaryo sa pagmisyonaryo sa adlawng Sabado ug Domingo nga nagtuman sa komisyon sa ebanghelyo. Kabahin sa pagsaulog si kaunang anibersaryo sa mao nga network, sila nakahimo sa pagdalit og mga mensahe sa pulong ug mga alawiton agig pagpasalamat sa kamaayo sa Dios kanila. Alang sa Balitang International, Bijazri Labaho, Adventist News Weekend. May bisita ang mga pangulo sa Stewardship Ministry sa South Philippine Union Conference o Davao Mission dito sa South Philippine Adventist College. Din ilang gihisgutan ug giauhag ang mga miyembro sa simbahan may tungod sa Combined Offering Planned Giving. Si Jason Claire Navarro alang sa report. Mga pangulo sa Stewardship Department gikan sa South Philippine Union Conference ug Davao Mission Seventh-day Adventist Church may bisita sa South Philippine Adventist College aron sa pag-promote sa programa nining Combined Offering Plan o COP adlawng Sabado, September 1 hangtod sa 2, 2023. Gisugdan ng programa alas 7 sa Biyernes din ang nahimong speaker mao si Dr. Arnulfo Lantaya. Iyang gipasantop nga ang paghatag sa Combined Offering Plan dili kay ikaw gusto mapanalanginan apan ikaw napanalanginan ng daan. Generosity and stewardship develops relationship horizontally and vertically. Ang paghatag sa tithes ug offerings ug paghatag sa mga nanginahanglan. Dugang paniana, may bisita usab sa South Philippine Union Conference Stewardship Director Pastor Michael Kapapas nga maoy nahimong magsusulti atol sa divine service. Iyan usab gipasantop ang kamahinungdanon sa paghatag og Combined Offering Plan ug tithes diin iyang gipahinumdom sa mga magtutungha ug magtutudlo sa South Philippine Adventist College ug mga bisitang kaigsunan sa Matanao District uban ni Pastor Emerson Manyakap nga pinaagi sa pagtuman og pagsunod sa gisulti sa balang kasulatan mahitungod sa tithes and offerings mahimo gayud ang dakong kausaban sa nagmatinumanon.
nga pinaagi sa pagtuman ug pagsunod sa gisulti sa balang kasulatan mahitungod sa tithes and offerings, makahimo gayud og dakong kausaban sa nagmatinumanon. Aduna usab mga testimonya gikan sa Davao Mission Ambassadors kauban sa Davao Mission Stewardship and Health Director, Pastor Jeronimo Jose, ug ang Baan Church nga mao'y nahimong modelo sa pagkamatinumanon sa paghatag sa ilang mga halad ug ikapulo. Matud pa ni Dr. Mary Joy Estocada, usa sa mga nagahatag sa iyang COP atol sa among pagpakihinabi. Ang Ginoo mga kaigsuonan, siya magabalik kung ang tanan na gayud nakadungog sa iyahang mensahe. Dili siya mobalik mga kaigsuonan tungod kay adunay daghang gira, adunay daghang kasakit, adunay daghang mga nagsakit, adunay daghang nangamatay. Apan mobalik siya kung ang tibuok kalibutan mahurot na gad gini sa pagmensahe sa mayong balita. And isa kita ka mga instrumento nga makapahimo sa pagtabang niini. Kung kita magatabang niini sa paghatag sa atong tithes and offerings mga kaigsuonan, bisan unsa ka nakagamay, kita gayud makatabang sa dakong buluhaton nga atong ginahimo karon. Matod pa sa sinuwat dinha sa Signs of the Times, ang Dios nagtinguha sa paghatag nga malipayon, andam nga malipayon. Walay makatuman sa iyang balaod nga walay pagministeryo sa uban. Ang kalipay mao'y gasa sa Dios ngadto kaniya kinsa diha sa Espiritu ni Cristo naghago alang sa kaayuhan sa uban. Gikan sa South Philippine Adventist College, Jason McClare Navarro, Adventist News Weekend. Gikalipay sa mga kabatan-unan sa Babak, Island Garden City of Samal, ang pakigduyog ni Davao Mission Youth Director, Pastor Ernie Himoros, atol sa ilang pinakauna nga youth fellowship sa distrito na puno og kasadya og mga bagong pagtulunan ang tibuok adlawng Sabado tungod sa mga mensahe ug mga aktibidades nga giandam alang sa mga kabatan-unan. Ani ang report ni Dave Mirafuentes. Mga anak sa kahayag, Agosto 26 ning kasamtangang tuig na nagtapok ang mga batanong Adventista gikan sa nagkalaing-laing iglesia sulod sa kaumhan ning distrito sa Babak alang sa pagpahigayon sa kinaunhang youth fellowship. Gidasig ug nakaambit sa mga buluwanong pulong ang mga kabatan-unan nga gipanguluhan sa atong Davao Mission Youth Director Pastor Ernie Himoros. Kita ang mentor. Natakaroon dire sa Babak district, particularly dire sa Babak Church, Sam Island Garden City of Samal. Ning tambong ta sa ilahang district-wide fellowship sa young people. My message to you, young people of Babak District. Continue sa inyohang pagkamainiton sa pag-alagad sa Ginoo. Support sa programa sa atong iglesia, and then God will do the rest. Tanan nato pangandon sa kinabuhi atong ihatag sa Ginoo. Tanan nga plano sa atong kinabuhi atong ihatag sa Ginoo. Ayaw ka balaka. God has a good plan for you. Ang atong himuon karon is to trust Him, give our life to Him, give our full faith, trust to Him. Kaya ang Ginoo dunay saad sa matag usa kanato. He will do good things sa matag usa kanato. Ang Ginoo magapanalangin katong tanan, padayon ta hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Keep on shining as Seventh-day Adventist Church member sa atong iglesia. Ang Ginoo magpalangin katong tanan. Nagmabungahon ang programa tungod sa pagpartisipar sa mga kabatan-unan nga nakatabang kanila sa pagtubo ug pagkinabuhi ng mga Kristohano. Sa katapusan, ang mensahe mao na kita kinahanglan nga magmanggialamon ug kita mamahimok makahayag dinhi sa kalibutan. Gikan sa kaumhan sa Babak District, kini si Dave Mirafuentes, Adventist News Weekend. Gitambungan sa kapin 300 ka mga miyembro sa simbahan ang pinakauna nga Care Group Festival sa mga Adventist churches palibot sa Turil, Davao City. Wala gipakya sa mga kaigsuonan ang pagtambong sa maong katiguman tungod alang kanila dako kini og kahimuan alang sa pagpaligon sa ilang pagtuo diha kang Kristo. Si Micah Jane Kabuyaw alang sa dugang detalye.
Year Group Festival nga gisaulog sa mga kaiglesiyahan palibot sa Turil District wala po sa mga senior youth leaders. Bulan sa Agosto 27, tuig 2023. Alang sa pagdinisigay sa matag usa, dinhidapit sa Barangay Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang mao nga festival gisugdan pinaagi sa Cargo Parade gikan sa Barangay Astorga Gym, nituyok sa WL Foods Coronon ug FEMSA ug balik sa Astorga Gym. Gitambungan kini sa kapin 300 ka mga kaigsuunan nga langkob niini ang women's ug ang senior youth leaders. Dako kini nga panagtigom ug mao gayud ang pinakauna dinhi sa Turil District. Dako ang kalipay sa mga kaigsuunan nga nakahimo na usab sa pagsalo-salo sa lamian nga mga kakanin ug giandam sa mga kaigsuunan. Dako ang pasalamat sa atong IEL Union Director nga si Pastor Rene Rosa. Ang buntag o ganiya kita din sa Astorga Barangay Gym o naging kita sa atong first Care Group Festival Celebration atol sa tapos ato ang wallet sulod sa semana o balik Pastor Joel Ipanes, Pastor Rimo Tigi, no? Ato si Pastor sa Turil area ang ASDA Association gani nalipay kita tungod sa 30 ka maminkalan sa bautismuan atong gahapon o kini mo celebration sa tanang Care Group na nahimong kabahin sa ministry sa atong iglesia sa tibuok distrito gyud sa Turil usa nagdaogon ang mga selebrasyon karon tungod kay ang mga kaigsuonan sa tanang mga iglesia na nagtapok alang sa ilahang selebrasyon uban sa ilang mga gidalang nga mga pagkaon. Ato pong madunggan ang masulti sa ASTA President na si Sir George Monteverde. Daghang salamat sa opportunity na gihatag niyo sa kuha karon. Makapasalamat sa mga kaigsunan labi dito sa atong Balanjos na nag-aata niya ang opportunity na maka-celebrate sa first time na sa atong distrito sa IEL na festival. So, salamatan ako ilabi na ang tuan ang Astorga Church na nag-host, nag-facilitate sa anin na programa. So, salamatan ko na itong district pastor, si Pastor Mitigi, together kay Pastor Ipanis na nagdala sa atong crusade. So, ilabi na sa pagbisita ni Pastor Rosa diri sa atong distrito. Giingon sa Mateo 5 versikulo 16, sa ingon niini, iiwag ninyo ang inyong mga suga at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga buhat na maayo ug paghimayaon nila ang inyong amahan na tuwa sa langit. Busa mga kapaglaom, dili kita makalimot sa pagpahat sa atong mga kahayag sa uban na nagkinahanglan niini. Gikan dinhi sa Barangay Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, Micah Jane Kabuya, Adventist News Weekend. Samtang mipahigayon usab sa ilang pinakaunang nga fellowship program ang mga Adventist students sa University of Mindanao, Davao. Diin usa sa ilang mga gihimo mao ang pagpaila-ila sa mga daan o mga bag-o nga mga miyembro sa ilang organisasyon nga Mas Amigos kun Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to Colleges and University Students. Ano yung report ni Angeline Dinglasa. Unang panagtabok sa akademikong tuig 2023, masigutong gipahigayon sa Organisasyong Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to Colleges and University Students, kung Mas Amigos nga ang sa tanang bagong karaan nga matutuha sa University of Mindanao. Gipahigayon ang maong panagtapok sa unang petsa sa Setyembre dito sa UM Chapel nga aktibong gitambungan sa mga magtutuha sa maong universidad. Gihimo ang maong programa alang sa pagpaila ug pagpasayod sa mainungdanon nga kalihukan ug pagpaila-ila usab sa masinserong miyembro niini. Naghimo usab og programa alang sa mainitong pag-abi-abi sa mga bag-ong magtutuha sa maong tulunghaan. Usa si Crislen Rosario nga nagtinguha nga mahimong kabahin sa maong organisasyon. Maayong gabi sa tanan o happy Sabbath. Ako di ay si Criseline E. Rosario. I am one of the freshies here in University of Mindanao, and one of my expectation or nga isa sa mga appeal diri sa Mas Amigos is that must enhance my faith in God, and of course, socialize ka through different people, different kinds of people. Nakig-uban usab si Engineer Winifredo Mendez, ang founder sa Mas Amigos Organization nga nagpahad sa kasaysayan sa maong organisasyon. Matud pa sa among pakighinabi, ngadtong 49 years ago, dili mi nakabalo nga wani kadato ang Mas. Kanatong 49 years ago, pagsugod namo sa Mas nito 1975,
11 na gutaon mi nga taga-emission IT o pipila nga taga-emission pankaron grabe sobra gud ang kalampuyan kay dili lang kay by the numbers kung dili niabot na gud ta sa tibok Mindanao, niabot pa kita sa Visayas, sa Luzon, ug uban gani nga mga lugar sa lain lugar. Aduna usab ang presensya ni Pastor Ernie A. Himoroz nga mao ang naghatag og mensahe sa pagpadasig sa mga magtutungha. Madasigon nga gidumalaan sa mga aktibong opisyales sa Masamicos ang maong programa. Ug gani ang atong pagkiginabi ni Josel May Labang, ang kasamtangang Masamicos UM Chapter President. So our main focus for this school year is the first objective of this organization which is the campus ministry. So nag-outreach naman ta sa gawas. So it's time for us to strengthen our campus ministry team for this school year. So imbes nga kana sa gawas ng simba, atong ipakita diri sa sulod sa atong campus kasi ato ang ginabuhat through. Dugang usab namong pakiginabi ni Calisandra Quintela, ang kasamtangang Masamicos UM Chapter VP Religious. Ang gusto kong mangyari sa Amicos is to strengthen the enrich activities of the university. Kasi before, nag-focus sila outside, outreach programs outside. But now, we will be strengthening ang ating mga Amicos members dito because we are the light inside this one. Malapuson nga natapos ang maong programa nga sa diin nakabot at tumong sa pagpadasig sa mga adventistang magtutungha nga mahimong mainitod sa pag-apil sa maong kalihukan aron nga mahimong mas malig-on ang ilang pagtuo na niwala sa pagkabot sa ilang mga pangaton. Sa ngalan sa Masamicos Organization, Angeline Kaligang, Adventist News Weekend. Ani ang uban pang mga kalihukan ug mga panghitabo sa nagkadiyang mga lugar palibot sa teritoryo karong simanahuna. Sa Malita, Davao Occidental, Medical Mission sa Davao Mission Medical Team nga gipanguluhan ni Health Ministries Director Pastor Hieronimo Jose, malampusong gipahigayon diin dili moubos sa dulan 1,500 ka mga katawhan ang nahatagan og mga medical services. Samtang sa sitio Kabakungan, Health, Gospel, and Happy Life Seminar nga gipanguluhan ni Davao Mission President Pastor Reynaldo Mirin, kauban si Ma'am Emeline Mirin, nakaani og 25 ka mga katawhan ngadto sa tiilang ni Hesukristo. My Journey with God Season 4 sa Hope Channel South Philippines ug South Philippine Union Conference gisubaybayan sa mga kaigsuonan sa Digos Central Seventh-day Adventist Church sa laing bahin sa Malabog District Adventist Layman Services and Industries kon ASI ug Combined Offering Plan Giving dungan nga gipromote atol sa ilang council meeting. Luke Care Group sa Communal Seventh-day Adventist Church ming bisita sa balay nga gitukod niini ug 11 ka mga iglesia sa Malabog District ubos sa pagpangulo ni Pastor Roy Estrella. Gidawat ang pagbisita sa Davao Mission staff alang sa Bisita Iglesia, programa sa Davao Mission aron sa pagbisita sa mga distrito niini matag unang Sabado sa bulan. Ug alang sa atong Story of Hope, aniya ang talagsaong sugilanon ni Saiza Jen Sulit, lumulupyo sa Bagumbayan, Zamboanga del Norte. Atong sayro ng iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Ang Dios maluluyon nga mipili sa pagbuhat sa iyang buluhaton pinaagi sa iyang katawhan nga nakahimo og nagsangkap kanila sa pagbuhat sa unsay iyang gitinguha nga ilang buhaton. Ug karon mga kapaglaom, atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka batan-on diin ang iyang kasing-kasing anaa gayud sa pagministeryo nga bisan adunay mga babag pinaagi sa kinasing-kasing nga pag-ampo. Siya nakahimo sa paghimaya sa ngalan sa Dios ug nakahimo sa pagtabang sa mga adunay nanginahanglan. Ako day ay si Saiza Jen Sulit, nagpangidaron og 21 anyos, nagpuyo sa Bagumbayan, Zamboanga del Norte. Sa akong pagkabatan-on, kanang bulakbol. Sabado na asimbahan pero og kanang lahi nga adlaw tapod sa lahi. Kanang strict man akong parents pero ang sa akong pagkabatan-on kabalo mo lusot ba. Nagdako ko nga murag nakoy na influensahan nga mga barkada nga kanang dasig pug kay siya. Dasig kay siya nako. Lord, gusto ko nga mahisama niya ba nga siyang pagkadasig. Sumoto nga anak ko nga biyaan ako ang akong pagka unsa ko sa una. Napil kog ministry isip usa ka liwuman.
pila ka mga bulan daghan ng mga barangay ang among naadtuan. Wala ko nagdahom nga ako dayong igsuon, iya dayong gipadayon ang ako nga module. So pagpadayon niya akong module, uy, grade 12 naman ko. Pag grade 12 nga anak ko, Lord, imo gyud ning plano, Lord. Imo gyud ning plano nga mahuman ko. But before that, nagpray gyud ko sa Ginoo nga kay naamay nag-promote og sulad sa amo nga dapit ni ana siya nga. Kung kinsa tong gusto magsulad inyo ning panahon, so samtang batan-on pa ta magpagamit ta. Ang akong ginikanan, dili gyud sila mosugot magsulads ko. Munay usa nila nga munay kada mag-open ko og sulads, dili gyud na sila mosugot. Kay nasayod sila nga kanang sulads lagyo kay nag-abot og kanang critical kaayo ang kanang lugar nga pagadtuan. Abot og pila ka semana, Lord, gai kog sign nga himuon ko nimo nga usa ka magbubuhat. Naglaom na gyud ko nga musugot gyud ni akong mama. Kay tubagon gyud ko sa Ginoo ni. So pag abot na ko didto adto ko sa bukiran kay wa man akong mama sa kuan sa baryo. Pag adto na ko sa bukiran akong mama, ana dong ko nani ang sulads ma. Ana man akong mama, sige pagsulad. Uy, nalipay kay ko. So nalipay kay ko. Lakaw ko. Ana siya paabota ko sa terminal aning orasa. Dili ka mo lakaw basta dili ti ka maabtan. Ana kwadto mga alas 7. Alas 7 ang iyang gisakyan pa-entrance na ang ako pong gisakyan pa-exit na. So ning lakaw mi sa akong best friend nga kanang wala gyud dili ko makikita sa akong mama ug akong papa wa gyud puguna nang head. Nanawag na asa naman ka anak ko. Layo na kay ko. Layo na kay ko. Wala man ko may sugot nga magsulads ka. Mundo anak ko, Lord, palong akong cellphone, Lord, ikaw na gibahala nako. Anang Domingo kami sa akong partner nagigdaigda mi. Unya karon kay naay bata ni adto didto. Ang pinulungan didto sa among na-assignan manubo dulangan. So niya na siya, Ma'am, angay kayo dito dasa nami. Ma'am, adto didto sa among balay kay adunay inyong ampuan. Anak ko lapart, ampuan daw na to. Sumo to nga anak kong partner, anak ko nga mag-ampu ta part. Ampu din mi, then lakaw na din mi. So lakaw mi to silang balay. Murag na action kog panghadlok ba. Nangulba man ko. Dong pag abot na mo dito sa ilang balay, nakita nako ang bata nga nanglagom. Unya nangutan ako naunsa ning bata na siya, ma'am, gihapo man guna ma'am den. Nani dili kay ginhawa. So ako sige mag-ampu ta. So anak ko sa partner ampu na sige ikaw ri ampu. So pag nag-ampu nami, nagtapik ni karon ang bata kay nangusog naman siya. Ang sulirap na iyang mata. Pag sulirap sa mata sa bata, anak ko patay, mamatay man ka ni. Mo na gisa naabot ang sa akong nona, pero wala ko gipagawas. Patay, mamatay man ka ni. Mo gina. Karon kay anak dong ko nga, Lord, unsay pala naman ni? Gawitan ako ang kamot sa bata. Pag hawid nako sa kamot sa bata, diretso man na siya og piti. Pag piti ana wala naman ang lihok, naluya naman kay na iyang kamot, naluya. Namugnaw na siya tanan. Karon nakita man si ginikanan nga wa na gyud ginhawa. Gipulsuhan ako siya, pagpulso wala naman gipulso. So nihilak na ang ginikanan, ang inahan. So paghilak sa inahan, dili naman ihatag ang bata. Unya karon, kay dili man niya ihatag ang bata, akong giilog. Giampuan rin akong partner. Akong partner, gawas na siya. Then, ning sulod man ang elder po dito, ning sulod man siya, si Idi Rosita. Pag sulod niya, dong ko, Idi, ampu Idi. Kanang Idi dito, nanay na. So, ampu na siya. Pag umanyag ampu, karon naamin siya. Ako na po sunod ampu. Pag yun na, nihilak ng bata. Grabe na akong ampu. Nihilak na gyugog ampu adto. Tungod kay, nangay migtabang sa Ginoo. Pag tunga-tunga gyud sa ampo ning syagit man ang bata, nihilak man og kusog ang bata. Sumoto nga ako praise the Lord kini ning balik ang ginhawa sa bata. Dagko naman ka igluha. Sumotong nagpasalamat ako sa Ginoo. Didto ko sa mission school, sige ko tawagan sa akong ginikanan. Ana akong ginikanan nga unsa gyud may eskwela ka or mupadayon kag sulad sa ako mamo. Padayon sa akong sulad pero kay ana siya nga eskwela sa di man sila mosugot nga sa layo ko may eskwela. So nag-ampo ko sa Ginoo, Lord, gusto ko may eskwela either sa SIPAC or sa ISPAC or sa MBC. Tulo ka eskwelahan ang akong gipangayo sa Ginoo. Lord, gai kong sign nga naay usa ka eskwelahan nga mag-approach ako ba nga kanang dito ko may eskwela. Bisag mag-working ko, okay ra gyud kay nako. Maningkamot ko. So pila ka mga bulan na youth retreat dito sa mga batan-on dito sa Senator Ninoy Aquino. So kati youth retreat, usa si Pastor J dito nag-facilitate. So si Pastor J, so kauban mi dito, dayon pag humana na gi-introduce mi ni naman siya best friend dito nga pastor si Pastor Glenn Villasante. So
introduce mi nga kami wala pa pud mi nakahuman og eskwela, then ang uban po namo wala po ko mag-eskwela. So mo to gi-chatan ko ni Pastor J. Anas Pastor J, missionary say basin gusto ka nga mag-working mo eskwela din sa SPC. Nga wa pa gyud ako gi-replyan si Pastor J, nagampo pa gyud kulod mo na ba niya imong sign. So nibalik mo gyud si Pastor J. Ni mangutan ako unsa kay nga course din niya. Anak ko wala man dito nga akong course pero sige lang kay naman ko first choice na po ko second choice. So mo to nga akanan lang akong choice. Mo to nga naka-eskwela gyud ko dinhi. Ang atong hinumduman nga ang Ginoo mo'y maga-provide sa atong mga kinahanglan. Kung unsa man ang atong nga ginabati, kung unsa man ang ato nga mga mulo sa atong kinabuhi, ang ato lang hinumduman nga atong itugyan ngadto sa Ginoo ang tanan. Kinaingon siya sa Jeremiah 29 verse 12, tumawag kayo sa akin at diringgin ko kayo. So kinahanglan ta nga mo istorya ngadto sa Ginoo kay kung unsaon pagdungog sa Ginoo sa matag usa ka nato nga atong pagapangayoon kung dili ta mo istorya ngadto kaniya. So kinahanglan nato istorya ang tanan nato nga mga gikinahanglan sa matag karon ug unya. Matod pa ni Hudson Taylor, God's work is not a man working for God. It is God's own work, though often wrought through man's hands. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Nagpuyo kita sa usa ka paspas nga kalibutan nga adunay kasayuran bahin sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan ug nagkadaiyang kalingawan nga imong makita sa imong kaugalingon nga balay. Unsa kaha kini? Walay lain kundi ang television. Ang telebisyon ani ana sa dugay nga panahon. Sila adunay importante nga bahin sa paglingaw, pag-etukar ug pagpahibalo sa kalibutan sa mga butang nga nanghitabo. Nasayod ka ba nga ni adtong 1884 si Paul Gottlieb Nipkow sa Germany nagmugna sa unang mekanikal nga telebisyon nga adunay 18-line nga resolusyon? Ang iyang bag-ong kagamitan mahimong mag-relay sa mga imahe pinaagi sa mga wires sa usa ka rotating metal disc. Bisan pa, wala kini niya gihinganlan og telebisyon, apan gitawag niya kini og electric telescope. Ang termino nga telebisyon unang gigamit sa Paris World's Fair niadtong 1900, diin gipahigayon ng unang International Congress of Electricity. Ang pulong gimugna sa Russian nga siyentipiko nga si Konstantin Persky. Nasayod ka ba nga ang telebisyon sa Pilipinas gipaila niadtong October 1953 sa unang commercial nga sibya nga gihimo sa Alto Broadcasting System nga karon sa ABS-CBN? Kini naghimo sa Pilipinas nga unang nasod sa Southeast Asia ug ikaduha sa Asia nga nagbuhat niini. Kapag laom adunay daghan nga mga kalingawan ang matanyag niini nga kalibutan. Apan si Kristo tin-aw sa iyang mensahe sa kaluwasan nga igapadayag sa tanan. Yes, finally brothers, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Niini nga tudling si Pablo nag-ingon nga kinahanglan natong ipunting ang maayo ug dungganon nga mga butang sa kalibutan nga sukwahi sa mga bakak nga gisulayan ni Satanas nga isagol sa kalibutan. Buot natong ipabili ng atong mga huna-huna sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo aron makasiguro kita nga anaa kita sa iyang kabubuton. Kita kinahanglan nga modelo sa atong mga kinabuhi sunod ni Hesukristo. Daghang salamat kapag laom sa imong pagpaminaw. Hinawat nga ikaw, may nakatunan. Kini si Michael Dihanyo, hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod ka ba? Ani ang kahimtang sa atong panahon karong adlaw ug sulod sa malabot nga mga adlaw kauban si Elena Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, September 9, 2023. Tropical Depression Ineng is now outside of the Philippine area of responsibility, but the remnants of Haiku are still slightly enhancing the southwest monsoon, which will bring occasional rains over the western portions of northern and central Luzon. Batanes, Abra, Apayao, Cagayan, and Isabela will be affected by the trough of Tropical Depression Ineng. On the other hand, Ilocos Region, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Davao, and the rest of the country will have southwest monsoon or localized thunderstorms.
Here are the updates from the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 20 to 33 and lows at 15 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 30 to 33 and lows at 24 to 25. In Caraga region, highs are at 32 and lows at 24. Northern Mindanao's highs are at 31 to 32 and lows at 24. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 31 to 32 and lows at 24. Zamboanga Peninsula's highs are at 31 and lows at 25 to 26. In Davao City, highs are at 31 and lows at 25. And lastly, in Soxargen, highs are at 31 to 32 and lows at 24. Sunrise today was at 5:29 and sunset at 5:41. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. In Davao City, Philippines, this is Elena Mercatolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati o nakita ang mga balita sa mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong semanahuna. Ang Adventist News Weekend imong babati pinagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa utog, alas 8 sa gabi. Imo sab kini makita matag Sabado sa alauna sa kaponon pinagi sa Hope TV Philippines broadcast diha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ang Adventist News Weekend ana sa Panabog Cable SD75 o HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City o Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay o Matanaw, Davao del Sur o diha sa atong mga kapaglawom sa Davao de Oro o Davao Oriental. Ang Adventist News Weekend makita pinagi sa Trinity Cable TV Channel 57 o sa tanang cable networks na dunay Hope TV Philippines broadcast sa Tibok Pilipinas. Kapaglaom, buot kami magpasalamat kanimo sa walay puwas nimong pagsuporta pinansyal o pag-ampo alang sa padayon na pagsibiya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao o Hope TV Davao. Sa niaging mga simana, ang Hope Channel Davao Training Team mao ang dinapit nga mga magsusulti sa gihimong mission-wide Adventist News Training sa Central Mindanao Mission dito sa Bukidnon. Tungod niini, buot namong magpasalamat sa atong mga pangulo sa Davao Mission sa pagtugot nga kami mahimong panalangin sa mga kabatanunan nga gihimo dito sa pinakabag-ong gambalay sa Adventist Church Headquarters in Central Mindanao. Daghang salamat usab sa mga administrators sa maong mission, kauban si Pastor Romel Subigka, ang Communication Director. Doon sab ko'y pasalamatan sa pamilya nga sa pila ka mga katuigan kadto pa mi nagkahimabatay. Human sa 31 ka mga katuigan, si Igsoon Feli Joe o Jenny Foras Madriaga ug ang mga kabataan nga maoy tag-iya sa Cloudscape Nature Park nga nahimutang diha sa nindot kayo nga kabukiran sa Barangay Kibalabag, Malaybalay, Bukidnon. Daghang salamat kaninyo. Si Pastor Romel og Jean Subigka, daghang salamat kayo ninyong duha ug ang Secretary sa Communication Department nga mao si Ma'am Cheryl Godilano. Daghang salamat sa pag-atiman kanamo. Sa ngalan sa Hope Channel Davao ug sa buhat media sa rehiyon sa Davao, daghang salamat sa atong mga iglesia nga naglangkob sa Matanaw B District, Davao del Sur, ubo sa pagdumala ni Pastor Emerson Maniakap. Daghang salamat kayo sa atong mga opisyalis ug mga kaigsuonan sa mga iglesia sa Colorado, Kilometer 71, Lanuro o ang bagong pangalan nini mao ang Hope Channel Chapel
Managa, San Jose ug tinugtungan Adventist Churches nga naglangkob sa Matanaw B District sa inyong walay puwas ug makanunayon nga suporta sa pagsibya sa AWR Hope Radio Davao ug Davao del Sur ug Hope TV Davao. Ug kapaglaom, bisan asa ka man karon sa tibuok kalibutan, hinumdumi gihigugma ka sa Ginoo. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa tibuok puwersa sa Hope Channel Davao, ako si Rowan Katoliko. Daghang salamat sa imong pagpakig-uban. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.